Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Hoy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubos sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Unsa na gusto ha? Unsa gusto? Husto, si nanay ni mo ang naghipos ato. Unsa? Awa na, patay na. Sinang hipos mo, sinang nisi. Ay, sinang nisi ang hipos, patay na! Porbida, patay kita ni, ha? Ha? Oh, Porbida, unsa man? Dali. Pangitaon to sa mong kwarto ang imong kwintas, Pia. Gitipigan ka to ni nanay ni mo. Dali ka mo! Dire, naokay na rin napita. Labay Unong, unong! Ah, Unong mo ka lang imong gibuhat, Ador. ano man oy, ha? Manadire, oh? Tanawa, manadire. Unong nga lagi na. Unong nga ka lang imong gibuhat. Ngano lagi? Rida. Mana man dire? Wa pa lagi, pero unong na kay nagpasad nagmayo ang mga sinina kay imo man gipanglabay hanggawa ka. Say, makapindan pag hindi mo na. Araw na lima! Nakinsay mamilo ana. Ikaw ang kalingaw rin sige pagkasakay na mo, wheelchair! Usa? Tay, makitaan pagkato nato din eh. Mao na yung pangutana nga sinunisir yung makatubag, ana. Abay. Muhulong tas pagpangita tayo, Ador. Ha? Ano man? Abay? Ay, Ano? nakasiguro ko. Ngawa na katong maong kwintas. Mao sa duda na ko, bay? Nagwan na to? Ay, kaanugon kung mawaha ka do.
kabilin ka to sa matuod mong ginikanan. Kinsa mo gyud kang matuod mong ginikanan na bay no? Gibagita basad ka ko nila sa... Purbida. May nagkinahanglan sa kong tabang. Mubiyaon ako ninyo, Abay Ador. May nagkinahanglan sa kong tabang. Bay. Kuan ba kanang makatabang ka suban? Ngano di mo tubangan mo kukulingon? Tubangi mo kukulingon makita ni mo ginikanan. Ha? Kumusta ang akong gipabuhat nimo, ha? Imo na bang nakitaan ang mong babay? Wa po man, sir. Wa po. Then do something! Saro, sir. Wala man pakita yang amanang babay. Wakay ayo. Gusto na kong makuptan sa liog ang mong babay. Uy. Okay ka, sir. Don't mind me. Ang akong gipabuhat nimo ang atimana. Kay, Di mahimong di ko siya maangkon. Gusto kong mas mugamhanan pa. Gusto ko nga wa na ko'y kamatayon. Ug mahitabo lang ka na kung maangkon ko ang gahom sa mong babae. sir. Uy! Ang akong tambal. Padali! Padali! Sir. Dira. Sir, Ang unsa. Say it. ang imo buk. Nangayibot. Unsa. Lagi. Animal. Sayo na ba si Sir Harry sa imo sakit? Sir. Di kinahanglang masayod siya. Ang mahinungdanon mao ang makuha ta mong babae. Pero saan lagi? Ako na magimutag na tanso sa kataw, iyawan sa luwason. Then think. Ha? Think of something else aron makuha ta ang mong babae. Pero saan, sir? Apil ka na sa akong gibayaran kanimo, tonto. Busa paghuna-huna. Sir, kuhan ka lang. Kung si Sir Harry ka mismo, ang imo mong paon. Sa... Harry... Wa na siya din sa kong tapat. Harry? Babe? Nakakapasod sa banyo? Harry? Ako tanawon sa banyo. Babe? Wa siya din Wow! Kanindot sud siyang banyo. Banyo pa lang solved na. May tub, may shower. Kanindot ikaligod ni. Ang bala na. Unya na ko manaog og mangita ni Harry. Maligo na ko. Maghumulon ako sa tub. Maghubo kong dali-dali. Ay, hubo ba? Oy, nga hubo naman di ko daan. Kaganina pa. Upadolan ako sa tab. Oh, kanindot og forma siyang tab.
Pagasan ako ang gripo aron nga mapuno ning tab. Ay, usa man ning natin ni? Ay, bubble bath. Kini. Moni, ibutang na ko din sa tubig aron nga mobuwa og maayo. Butangan na nako. Dekano na ko maayo. Kahumot. Misugod na og buwa. Dugangan pa gyud ako. Said Health Testimonies. Sige ng Virgie Abuda, taga Cebu City, daghana ang gibati nga mga panakit sa kalawasan. Ug sa matag haplas niya sa Said Liniment, dali ra siyang maulian. Mo bati din ko pamanhod og laylay sa akong mga PL batiis o usahay mang laylay para kung buko-buko magsakit. Mo puy akong gamito ni haplas. Ay kaloy sa Dios kay mawala man pudayon ra. Suol-suol ng mga tiyan. Nana mo ra. Kung sa gamit yung mga produkto, ma'am? Said Liniment, bisag unsaon pa sir. Mga ora gini hantod-hantod ako ang gamiton kay maayo gyud para nako. Mao na gini sumpay sa akong kinabuhi. Said Liniment, epektibo, garantisado, makaayo. Said Liniment, mapalit sa mga butika. Uy, asa mi kita paingon, sir? I don't know. Ha? What ay klarong paingnan ini? Wala ko masahit, pare. Basta just drive. Basta pag makita ta siya, gusto ko siya makita. Gimingaw na kay ko niya. In love ka gyud, sir. Damn. Di ko gusto mo pati ni Bonnie. Pero wa na ko kalikay dihang nakita na ko siya. Na love at first sight ko di Pia. Og di na ko gustong malayo pa niya. Gusto kong naa siya kanunay uban ako. Pero may maabot na mong anak ni Amy, sir. I don't care. Pero dili mo sugot si Pia nga pasagdan ni mo si Amy. Damn it. O sa pa, boss. Gamanan siya. O ordinaryong tao ka lang. Maluluwa siya samtang makasasa ka. Oh. Bonnie, hinungdan magani nga naningkamot ko nga mabuutan, dili ba? I am trying. Damn it. Katawa bang kabun? Ay, kuhan ba, sir? Kanang makalingaw una-una, sir. Yung sa kababae lang di ay ang makapabutan ni mo. Unsa? Sap. Ha? Matod ko pahunungan sa kinan. Hunong! Oh. Ngano, sir? May kagubot. Ha? Oh, sir. Sir, asa ka pa yun? Sir! Shit! Dili na ba ko mahimong mo park din kay ni Amis Highway? Shit! Magita ko kaparkingan na ron nga masundan ako siya. Oh, nabilin pa ang iyang cellphone din sa kinan. Pulpida ini. Tora, gitapukan sa mga tao ang snatcher. Yay, bata pa kayo ka, kumita na ka. Kagod ako ka. Kagawag ka, kumita ka. Igo na ka na imong gibuhat. Wait, ang babae kumanan. Ang babae kumanan. Huwag ko masayap. Sure? Na siya. Na si Pia. Pia!
Hunongin na sa pagdapat ang bata! Angay ng krutahon. Gwapa, aron tagam na. Tanman ko. Pila na kami din hingi. Sige, kawat na. Mansanas rin na sakpan ron. Nga ilabtan na. Pero sumiagi, saka to. Tagdan pa kayo. Hap! Giilang usko na! Ah! Ay, ako pa. Ikogot na kayo. Bata lang na siya. Bata lagi, pero kawatan. Usa ka mansanas lang ang iyang gikuha o gikaon. Hala. Ay, Gutom naman kay ko, ate. Lagas mangod ko sa amo. Sige, mangod ko kulata ko, tiyo. Unsa, ang imo day inahan? Sige man, wa ako, mama. Oy. Ako raman, tiyo, ang banting na ako. Kay patayin man ako, papa. Tiyo naman ba na ako, mama? Imong ama-ama di ay. Oh, tigyan makukulata. Bisan, wako sa mabito na, tiyo, mama. Kaluoy nimo bata. Sus, iya ko na ba? Bakak na. Puloy-looy na ron. Ron dili na doon sa DSWD. Ako na bahala ining bata. Naon saan na ni mo, ma'am? May dapit ko nga dadan alang niya. Uy, dili. Ay, angay ka na nga tagag-leksyon ng bata. Wani mo bating akong pagsangpit niya. Imposible. Mahimong gusto ka sa imong gisulti lalaki. Apan mahimo usab nga nagsulti sa tinuod ang bata. Ug kung nagsulti siya sa tinuod, dili ba angay lang nga protektahan ta siya? Excuse me. Ako. Mahimo ba ang mauban na sa kunin mo? Kung naasa mo? Tana bata, kupot ako. Huwag yapon ko niya tagta. Bahala na. Pia! Pia! Harry, ayaw ko kaksa. Pia! Puhi ko! SED Panyawan Health Testimonies. Mga pagmatuod sa kaayuhan pinagi sa SED Panyawan Products sa SED Marketing. SED Panyawan Health Testimonies. Dili ko kalakaw, nagkamang-kamang na lang. Nikalito mo to. Tungod na siguro sa tiguang ba, niagig yung banhod, una naghubag ang tuhod. Unong kabulan ko tong kamang-kamang des taas. Ay, kung anak, iyang kauban, trabaho nga. Iyam na ka ng panyawan, kay epektibo do, kay na kay herbal ko na. 2 kabulan, murag, arang-arang na siya. Motong, maakyon akong tindog na uli. Andog ko, sige nang inamato. SED Panyawan Health Testimonies. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya itong sugilanon nga naguluhan. Pia! Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus, ubos sa direksyon ni Alan Gulyat na Corda, spinner, Alwin na Corda, audio editor, Randy Tayad. Dalit yapon kaninyo sa SED Marketing Incorporated.